And good morning, good afternoon, good evening, sir. This is Julia Thomas Carenas. My reflection video about Williams James. Nagtudlo ka nako nga ang kinabuhi kuno sa pagpili ug kita mismo ang responsible sa atong kaugalingong kalipay ug kalampusan. Matud pa ni Williams James, ang tawo mahimong mag-usab sa iyang kinabuhi pinagi pag-usab sa iyang hunahuna. Nakat-on ko nga kung magpabilin ta nga positibo ug magtuo sa atong kaugalingon, mahimo natong makab-ot ang atong mga pangandoy. Ang iyang pagtulon-an nagpa-remind nga dili ang sitwasyon ang nagbuot sa atong kalipay, kundi ang atong reaksyon ug pagtan-aw sa kinabuhi. Busa gikan karon paningkamutan nako nga magtan-aw sa maayo ug magpuyo uban sa paglaom ug determinasyon. Daghang salamat.